Ang atong tubag sa Salmo nagingon, "Magsadya unta ang mga maayong tao diha sa sumpay." Wa mo kahinumdom? Diha sa Ginoo. Ug ato sa ning himuong negative, magguol unta, maghilak unta ang mga buangong tao diha sa demonyo. Ana. Lingay mong tupad ning na maayo kang tao, na maayo ka o buangon. Narabay daghan mo ingon, "Ako, Padre, nagminatarong gyud ko sa akong pagkatao. Wa gyud ko'y gibinuangan. Wa ko'y gilupigan. Pero ay lang gyud ko nila binuangi. Wa ra ba gyud ko manghilabot nila." Ana, no? Unsa man na siya, maayo na siyang tao o buangon? Mura siyag maayo pero naay gi-reserve nga kabuang niya. Ingon siya, "Ay lang gyud ko unahi kay wa ra ba gyud ko manghilabot. Ila gyud kong binuangan, kaila gyud na sila kinsa ko." Oh, mao na siya. Buangon gyapon na siya pero iya palang gi reserve for emergency use only. Pero buangon ra gyapon. Na kinsa man gyud ning tao nga maayong tao nga magsadya gyud diha sa Ginoo, kanang malipay gyud diha sa Ginoo ba? Kanang tao nga gustong mosunod ni Kristo, gusto nga maparihas ni Kristo. Ilingay mong tupad nga gusto kang maparihas ni Kristo. Gusto ka? Nya moingon gyud na siya, "Adi lang ko kay gipatay man to." Buangon ang tawhana. Kay og di ta maliwat ni Kristo, adto kita maliwat sa demonyo. Og mao na sa atong unang pagbasa, si San Juan niingon gid siya diri nga ang kinabuhi diha ni Kristo og nakita nila ang kinabuhi. Nya kining maong kinabuhi gipatay ni, pero napamatud-an nila nga ang kinabuhi di ay di gyud mamatay. Mo ni ilang gisangyaw sa ebanghelyo si nga di na kita mamatay, kay didto sa kitawag og empty tomb, usa si San Juan og si Pedro nga nakakita gyud nga ang lubnganan nga gilubngan sa gitawag natog namatay nga lawas, empty na, wa na didto after mga 2 days kapin or 3 days ang pagkwinta ato, kay Biyernes namatay, pagka Domingo na empty naman ang lubnganan niya. Ang gipadagan sa mga sundao nga istorya nga gikawat ang lawas nga patay sa mga apostoles. Og kung gikawat pa, maapil untag da ang panapton nga giputo sa ulo o giputo sa lawas. Pero may man kayong pagkapilo, gilain og pilo ang panapton nga giputo sa ulo o panapton sad nga giputo sa lawas. Kinsa bang kawatana nga mamilo pa? No? Nya na ang mga sundao nagtan-aw na kilid nya nakahigayon lang gyud kapag suod kay gaduka-duka batong sundao, mamilo pa ka didto. Na mga batan-on gani karon, di na magika maong mamilo nga wa ginay gabantay ang sundao nila. Biyaan ra man diha nga ga lukot-lukot ang mga gihigdaan. Pero kadto maayong pagkapilo, pasabot dunay unsa man, dunay proper nga paggawas, o kinsa may nigawas nga pinahimutang ang Ginoo nga mao ang kinabuhi. Nya kung motuo ta ani, ang resulta di na kita mahadlok mamatay. Mo ginay una. Ngilingay mong tupad ning na daghan na ra barong nangamatay, okay ra nimo ika January. Ina okay na nimo karong January 2025. Ana. Daghan naman gyud nga matay niya. Mura gani na isang mahadlok ingna dayon, wa kay kinabuhi. Mao na siya, mao nang magsadya gyud ang mga taong buutan, ang mga tao nga liwat ni Kristo, magsadya gyud kay gisayunan ka, dili na ta mahadlok mamatay. Ang babag sa atong pagmaya, ang babag sa atong pagsadya, kani mang kahadlok. Bisag unsa pa nimo kadato, bisag unsa pa ka-secured sa imong gipuy-an kay naa jud ka sa gated subdivision, naa pa jud kay guard sa main entrance sa subdivision, naa pa jud kay security guard nga imo diha sa imong balay, naa pa jud kay CCTV, ana tanan, naa pa kay mga control sa imong pultahan nga imo lang kontrolon sa cellphone, ana ma-lock ng imong pultahan, wa nay makasod, bulletproof pa gyud imong sakyanan. Pero mahadlok kang mamatay? Oh, wa lang gyapon kay kalipay. Magpanglingi ra gyapon ka. Mao na siya ang unang rason nganong magsadya. Ikaduha nga magsadya tungod kay ang Ginoo nga atong gisunod mao ang gamhanan sa tanan. Nothing is impossible with God. Ah, ana siya. Nilingi ana sa imong tupad. Sige lang itag lingi-lingi aron di nimo tikig atong liog. Ing na mutuo ka nga mausab pa ng imong naong sa Ginoo. Ing na tuo ka nga ang Ginoo makausab ng imong naong. Zan, tuo mo dili? Kay ang mga tao nga wa mo tuo nga ang Ginoo makausab sa atong naong, ang Ginoo mo'y nagbuhat sa atong naong, magpatabang ngadto sa mga tao nga moritokis naong, moritoke sa kilay, moritoke sa pilok, moritoke sa colors buhok, moritokis buhok, uban pa diha, mga naong iritoke, mga ilong patason, ana, mga ngabil pabukaron ug uban pa. Mugastog dagkong kwarta para iritoke ang naong aron kuno mausab. Ang Ginoo ray makausab ana eh. Ginoo ra gyud. Unsaon man pag-usab sa Ginoo ang atong naong? Ang iya gyung usbon sa atong naong kana gyung mga yawanon nga naong iyang himuong Diosnon. Kay ang labing ngilad nga naong kana gyung mumarka nas imong naong, ang naong sa yawa. Nilingyan na sa imong tupad. Ing natan-aw nimo sa akong naong, naay Ginoo. Na kuno na nimarka sa akong naong ang naong sa Ginoo. May daghan na kayrong mga ginikanan na ang tan-aw nila sa ilang mga anak yawa na, piste og inatay ang naong. Mao na magsige na silang pamalikas, kamong mga yawaa mo, kamong mga pistiha mo, kamong mga inataya mo, unsa pa nang ilang mga balikas. Mao na ilang nakita sa ilang mga anak hasta ang luoya. Ngano man, kay ang ila sang kasing-kasing sa mga ginikanan wa na mahigugmas Ginoo og dili na suod sa Ginoo. Daghan sa rong mga asawa nga nagsige nagtan-aw sa ilang mga bana nga animal, yawa, piste, ana. Di ba? Ambot wa ba ka manimba rong ubang asawa, no? Nga wa nakailas iyang bana. Og daghan sang mga bana nga wa na sad kakitag naong sa Ginoo sa ilang asawa. Mas gwapo pa o mas gwapa pa ang katong naas kidlap-kidlap kaysa ilang asawa. Mas gwapa pa usahay ang ilang maid kaysa ilang asawa. Hasta pang ilang labandira mas gwapa pa kaysa asawa. Nga naman, kay ang asawa sad wa na sad mahigugmas Ginoo, ang pulong og ang mga buhat sa asawa duol-duol na sa pulong og buhat siyawa. Muna kung suod tas Ginoo magsadya gyud kay ngano man usbon sa Ginoo ang atong kasing-kasing. Karong Pasko. Usbon gyud atong kasing-kasing. Kanang dili gyud mo palit og slot, unsa man na sila naong, yawanon o Diyosnon? Ito bag. Uy, kana bang di gyud mo palit og slot pa, bisag atong baligyaan sige slot, maminaw ra nya di gyud mo palit. Unsa nila, Diyosnon, yawanon? Kusga ba? Kana, anong dugay? Dugaya sa inyo mo tubag abi kay nangaigo man mo nya, di lang gina nyo tubagon. Kanang objective lang ba? Yes, yawanon. Ngano man, wa man ang maghatag og kalipay nato. Wa man ang maghatag og kalipay sa mga tao nga atong pahilunaan aning atong slot. By the way, ang ato deng slot sa litson karon ra ba ni gamiton rong gabi eh, atong litson last na lang sa ron atong pamaligya. Napabayay daghan-daghang nahibilin. 30 man to ka slot. Ang atong halin iabot nag 17 ka slot, napay 13 ka slots. Pero pakpakan na to ha, ang 17 ka slot. Karon na ang last, pero pwede padawaton ugma. Aron basin pa din mahurot gining 13 ka slots. Oh, lingya imong tupad ing na baligya ko tong among baboy kay ipalit na kog slot ing na. Ina katong baboy namo nga salin sa E sa tong kuana sa tong sakitang ni patay sa mga baboy, ASF, American African Swine. Oh. Kana ina ibaligya to na akong among salin dito sa ASF aron akong ipalit og slot. Ah, lipaya lagi. Hasta ikaw nga nibuhat ana, malipayon kayo. Ndot kay nastanan. Mao na naigsuon si San Juan nakasinati sa maong kalipay kay wa ra siya masuod ni Kristo. Nasuod pa gid siya sa mahal nga Birhen Maria kay didto ni puyo si Maria tipon kaniya aron tudluan pa gyud siya og mas lawom nga kasinatian, mas lawom nga kamatuoran bahin sa atong kaluwasan. Mao na sa tanang ebanghelista, upat man sila kabuk, Mateo, Mark, Luke, John. Si San Juan ra, si Saint John ra gyud sa iyang ebanghelyo nga nagsugod siya didto sa langit. Ang iya bang gisangyaw gasugod sa langit. Kanang gitawag na to chapter 1, the prologue sa Gospel ni John. Ningon din siya katong gibasa na to gahapon ba to? Ang pulong sa wala pay nabuhat bisan unsa, ang pulong uban na sa Dios ug ang pulong Dios, ug pinaagi sa pulong nahimo ang tanan. Unya ang pulong nahimong tao, mao na to si Kristo. Og nipuyo uban kanato. Si John ray nagsulti ana, ngano man dili lang kay suod siya ni Kristo, suod pa gid siya ni Maria. Siyempre si Maria gyud mo'y magsigig sulti niya nga kana katong akong gianak, katong inyong maestro, pulong tos Ginoo. Nya gihatag to nga rin ako. Hindi man to gikan mader. Ingon tingin to si John, siya gikan gid to didto sa langit. Kay ang pulong sa Ginoo mao man gini hinungdan nga nahimo ang tanan. Nya kinsa man say gatudlo ni Maria? Ang Espiritu Santo, kay si Maria napuno man sa Espiritu Santo. The knowledge, the wisdom of God is the Holy Spirit. Mao na ningon si Jesus, tudluan mo sa Espiritu Santo sa tanan nga kamatuoran nga angay ninyong masayran nga dili pa nako kayang isulti ninyo karon. Og si Maria puno ni ana. Ma-privilege kayo si John. Kita sa dinhi privilege pud ta kay nanam sa tay debosyon sa mahal nga Birhen Maria. Gilas na lang lingi sa imong tupad. Ing na mutuo ba ka nga og mamatay ka karon adto kas langit? Ing na mutuo ka? Nya moingon gani siya, ayaw lang sa karon. Ah, wa na siya mutuo. Pero mamatay ka karon, nya nituo ka nga maadto kas langit, gikan karon hangtod ka mamatay ang imong kinabuhi. Magsadya gyud, malipayon. Ngano man? Tungod kay ang kinabuhi di man mamatay. Ang lubnganan nga lubngan nato pwede ra gyud maempty kay ang kinabuhi belongs to God, not here on earth. Beneficiary ra gyud ning kalibutan, mga igsoon, sa kinabuhi. Pero ang tinuod yung author o owner sa kinabuhi is God. Pero kawaton lang ni si yawa. Kung mawa na ning atong kasuod sa Ginoo, mao na ang kinabuhi magantos na, dili mamatay pero magantos didto sa gitawag og impyerno. Hinaut unta sa pagpadayon nato sa atong kinabuhi, dili lang kay malipay ta og maglipay ta, lipayon pa gid nato ang atong isigkatawo.